Mga Buhat Kapitulo 12. Niining panahuna si Hari Herodes isugod paglutos sa pipila sa mga sakop sa iglesia. Gipapatay niya si Santiago nga igsoon ni Juan pinaagi sa espada. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human madakop si Pedro, gibilanggo siya o gipabantayan sa upat ka pundok sa mga gwardya ng tag-upat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inigkaliwa sa kasaulugan. Busa, si Pedro nagpabilin nga binilanggo, apan ang mga sakop sa iglesia nagampo nga, mainiton nga do sa Diyos alang kaniya. Yan ang gabi sa dayo na siyang itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardiya. Gigapo siya duha ka kadena og gibantayan sa mga gwardiya ang ganghaan sa prisuhan. Ug sakalit nitungha ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midanag sa bilangguan. Unya giyugyug sa anghel ang abaga ni Pedro, gipukaw siya o giingnan, bangon dayon. Kung diha-diha, nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel mingon kaniya, ayuhag sulob ang imong biste o pagsandalyas. Gituman kini ni Pedro o ang anghel mingon, pagpupo o sunod ka nako. Gisunod si Pedro kaniya pagula sa bilangguan, apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel. Kay abinyag nakakita lang siyag pananaon. Iagi siya sa unang mga gwardiya o unya sa ikaduha o nahiabot sila sa ganghaang kuthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naablilag iya o nanggula sila subay sa usa ka dalan o ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya, nakaanggo si Pedro nga tinuod ang nahitabukan niya o mingon siya, karon nasayod ako nga tinuod gayod diay nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel og magluwas ka nako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga gipaabot sa mga Hudiyo nga mahitabo. Sa pagkamatmo ni Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, niadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan nga ginganlan usab og Marcos. Daghan ang mga tawo nga nagkatigom didto ug nagampo. Mituktok si Pedro sa pultahan sa ganghaan ug si Ruda ang sulugoon maoy ni adto aron pagabli. Nailhan niya ang tingog ni Pedro apan tungod sa iyang kalipay midagan siya balik sa sulod nga wala kaabli ang pultahan ug gipahibalon niya nga si Pedro ato sa gawas. Nabuang ka, miingon sila kaniya. Apan namugos kayo siya nga tinuod ang iyang gisulti. Busa, mitubag sila. Ang iyang anghel ka na. Sa laing bahin, nagsigig tuktok si Pedro sa pultahan o sa ilang pag-abli nakita nila siya o natingala sila pag-ayo. Pinagi sa iyang kamot, misinya si Pedro nga maghilom sila o iyang gisaysay kanila giunsa sa Ginoo o pagpagula kaniya gikan sa bilangguan. Isugilon kini kang Santiago ug sa tanang kaigsuonan miingon siya kanila. Unya, mibiya siya og miadto sa laing dapit. Sa pagkabuntag, nagubot pag-ayo ang mga gwardiya kay wala man sila mahibalo sa nahitabo kang Pedro. Gipapangita siya ni Herodes apan wala nila siya makit-i. Busa, gipaimbestigar niya ang mga gwardiya ug unya gipapatay. Kumanini, niadto si Herodes sa Caesarea gikan sa Judea og nagpabilin siya dugay-dugay dito. Si Herodes nasuko pag-ayo sa taga Tiro og taga Sidon. Busa, nagpanon sila aron sa pagpakikita kang Herodes. Ilang nadani si Blasto nga pinugyanan sa palasyo sa pagtabang kanila. Unya, miadto sila kang Herodes ug nakiguli kaniya kay ang ilang nasud didto man magkuhaan sa ilang pagkaon sa nasud ni Herodes.
Sa adlaw nga gikasabutan, gisulob ni Herodes ang iyang harianong diste. Milingkod siya sa iyang trono ug naghimog pakigpulong. Naninggit ang mga tao, dili tao ang nagsulti kun dili Dios. Diha-diha, gisilutan si Herodes sa anghel sa Ginoo kay wala man niya pasidunggi ang Dios. Giulod siya ug namatay. Apan ang pulong sa Dios nagpadayong pagkaylap. Si Bernabe ug si Saulo namalik gikan sa Jerusalem human matapos ang ilang misyon. Dala si Juan Marcos. Mga buhat, Kapitulo 12.